Mga hinigugma diha ni Kristo, sayod kita nga importante nga buluhaton may kalabtanan sa atong pagsaulog ika-500 nga anibersaryo sa Kristyanismo sa Pilipinas, mao ang Pagsangyaw 2021. Gibuhat nato kini dinhi sa atong archdiocese aron labi nato mapamalandungan nga sa pagkadako sa gugma sa Dios alang natong tanan. Pero labi na makaingon kita nga mga Cebuano kay dinhi man nagsugod ang Kristyanismo pananglit unang bunyag sa Cebu. Mao nga gikalipay nato pagpadayon nining Pagsangyaw 2021 Season 2. Salamat sa Season 1 nga sa pagkadako sa gibuhat garbo sa Sugbo atong pare Secretary General sa CBCP Father Marvin Mejia tungod siyang paghatag doktrina labi na sa nagkalain-laing segment. Salamat ninyo nga mga tao nga nagpaabot niini matag semana o mga parokya nga nag-implement niini. Ang atong pumalandong mo'y atong pagtuo nga pinaagi niini labi nato masayran ang plano sa Dios alang sa atong kinabuhi, alang sa atong archdiocese ug siyempre ang labing mabinungahon nga pagsaulog ika-500 nga anibersaryo sa atong pagka-Kristiyano. Naglaom gihapon kita nga unta human niining season may naanagyod mga bunga nga makita sa atong kinabuhi. Pananglit mamalandong kita dunay kausaban ba sa atong personal nga kinabuhi, dunay mga changes sa atong community pananglit sa atong kontribusyon unsa may nabuhat pipila nato tungod kay na inspire nga angay kita mag-participate o pananglit dahil sa Care for Creation nga mao gihapon ng usa sa kamite sa atong archdiocese. Nakasayod ba kita sa atong kinahanglan pag-participate, pag-involve niini. Gilauman nato nga kining lain-lain nga mga kausaban labi pa nga makita, masaksihan tungod sa atong pagpumalandong nining atong Pagsangyaw 2021. Mga hinigugma, bisan pa sa daghang trabaho, gikalipay ko paghatag doktrina sa masunod nga mga segments sa Season 2. Kay natuo ako nga kini usa sa labing nindot nga pamaagi aron gingunan nako labi nato nga mapamalandungan ang gasa sa Ginoo alang natong tanan. Labi na kita nga simbahan, kita nga gihiusa diya sa panaghiusa sa Mahan Anak ng Espiritu Santo. Makainamdom kamo nga ang katapusan nga segment sa Season 1 mao kini ang simbahan. Ug unta makaingon kita, salamat sa Dios nga sa iyang plano gitawag kita iyang banay, iyang simbahan. Usbunako nindot kayo pamalandungan matud pa ni San Cipriano, ang simbahan, the church is a people brought into unity by the unity of the Father, the Son, and the Holy Spirit.